The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 3 verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, How happy are those who hear the word of God and obey it. Following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer in order that we might be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. But we have to utilize the principle of 1 John 1:9, which says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, when we use the rebound or confession technique, this is what otherwise called divine eraser. Now, there are steps of rebound. Well, experience the sorrow, conviction over the past sins, and turning away from the future sins. Well, the first step when we rebound or confess, number one is name your sins. Admit, accept, acknowledge that you have committed those sins. Number two, isolate your sins. Disengage yourself from forgiven sins. Forgiven sins no longer belongs to you. And number three, forget your sins. Press on to the ground of spiritual maturity. Strengthen more your edification complex of the soul. And the number four, keep moving. Get back to the divine dynasty or plan of God and produce again divine good and divine viewpoint. Avoid being influenced by old sin nature and keep away from sinning again. Go through with the 9 other problem-solving devices and be strong and invincible. So we have to obey God and His Word. We have to put on the full armor of God. So that is the procedure we have to do before we study God's Word. Because this is the process to be filled with the Holy Spirit in fellowship with God. And we are back inside the divine dynasty, which is the normal residence of every believer. We are as good as God is good when we are inside the plan of God. Therefore, we have to do that. But if you are an unbeliever, you have not received Christ as Lord and Savior yet, the issue you're facing is not confession. It is faith in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Therefore, let us pray. Let us pray. Heavenly Father, it is so stunning and amazing, the moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year, you stand by our side. You never leave. You never change. Your faithfulness never wanes.
Your love for us is always constant. We thank you, Father, that your grace is sufficient for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have an eternal security in you that cannot be shaken regardless of the circumstances, regardless of politics, regardless of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. We pray that the doctrine might be real to us, that our minds might be open to what we are about to study. We ask this in Christ's name. Amen. Well, we are here once again in good health, alert, with a clear mind, alive and kicking, all because of God's mercy, God's love, God's courtesy, and the grace of God. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Why? Because it is grace. Now, we are going to take up today, well, of course, this is going to be a bilingual again, Bible study for the benefit of the Visayan speaking people all over the world. So kini alang sa tanan, ma-in-English pa o mabinisaya ang atong paghisgot pagtuki sa pulong sa Dios. First of all, daghang mga tao niining kalibutan nga wa gyud sila makaila kinsa ug unsa ang Dios. A lot of people don't really know who and what God is. Ang ilang pagtuo nga ang Dios, usa siya nga nagamando. He rules and dictates sama sa usa ka diktador. Unya ilang tawgon ang Dios when everything goes wrong in life. Mo sangpit sila, mo pagulbol sila sa ilang kinabuhi. Why did God let this happen to me? Ila dayong basulon ng Dios. Ang tinuod wa ra bagyo ilabot ang Dios sa ilang mga desisyon nga gihimo. Sila ra gyud ang manubag sa ilang mga daotang mga desisyon. And then the worst thing they call catastrophes or unusual disasters in the world as act of God. Mother Nature. Mao ka na ilang describe. Unya, actually they don't know who and what God is. Wagyud sila alamag kinsa ug unsa ang Dios. Unya nagsige ra ba gyud sila simba tingali adlaw, simba madomingo. Wa sila makailag kinsa ilang gisimba. It's ritual without meaning. Kaya ang prinsipyo din ritual without reality is meaningless. Only ritual with reality is meaningful. So atong susihon kini ngano man nga wa magyud sila makaila kinsa ug unsa ang Dios. Ang tinuod ra gyud ang Dios usa ka manggihatagon nga Dios. God is a giver. He gives out His word. Iyang gihatag o iyang gitanyag ang iyang mga pulong aron ang tao makaila nga siya nga Dios may plano alang sa kinabuhi sa tao. That He has a plan for man's life. Ang Dios organisado. Maayo siyang pagkahiluna. He is organized. He is organized because He is perfect. Usa siya kahingpit nga Dios. Tanawa what He designed in the organization of man's body. Ang lawas sa tao and its respective functions in order for man to be alive aron siya magmabuhi. Ang tao ana ay
kasing-kasing, covered by the sternum. Giputos kina sa sternum. Man has a brain encased by the cranium. Na siya ay utok nga suluban o gitakuban kana sa cranium. He has 2 feet, etc., 2 hands, etc. Iya kining disenyo, iya kining dibuho, iya kining mugna, ug ang iyang pagmugna niini hingpit. Now, look at all His creations. Tanawa ang buwan, ang mga bituon, the galaxies, the space. Why do the stars shine? Nganong siga, nagadanag man sila and exist without smashing each other. Ang Diyos nga mao ang magbubuhat has a perfect design. He even knew before He created the universe and everything in it. Nasayod na siya that you're going to listen to His word nga karon gisangyaw dinhi. Now atong susihon, kinsa ug unsa ang Dios? Daghan man laging mga tao nga wa gyud makaila kinsa ug unsa ang Dios. Busa akong ipaila kaninyo ang Dios. Ang Dios is sovereignty. Siya may hingpit nga kabubuton, magbubuot nga hingpit. Sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 39, kini nagaingon, acknowledge and take to heart this day that the Lord is God in heaven above and on the earth below. There is no other. Ikaduha nga kinaya sa Dios, He is righteousness. Siya ang hingpit nga pagkamatarong. Romans 3:22 says, this righteousness from God comes through faith in Jesus Christ to all who believe. There is no difference. Mao kini ang pagkamatarong sa Dios. Wa siya sayo. Siya hingpit nga pagkamatarong. Ang ikatulo nga kinaya sa Dios, He is justice. Siya hustisya. Romans 3:21-28 says, but now a righteousness from God apart from law has been made known, to which the law and the prophets testify. Verse 21, this righteousness from God comes through faith in Jesus Christ to all who believe. There is no difference. Verse 22, for all have sinned and fall short of the glory of God. Verse 23, and are justified freely by His grace through the redemption that came by Christ Jesus. Verse 24. Ang Diyos hingpit nga pagkamatarong. Hingpit nga pagkamatarong. Wala siya'y sayop. Mao kana ang iyang hustisya nga atong gisgutan. God presented Him as a sacrifice of atonement. I'm talking about kang Ginoong Kristo. God presented Jesus Christ as a sacrifice of atonement through faith in His blood. Iya kining gibuhat to demonstrate His justice, because in His forbearance He had left the sins committed beforehand unpunished. Verse 25. He did it to demonstrate His justice at the present time, so as to be just and the one who justifies those who have faith in Jesus. Verse 26. Where then is boasting? It is excluded. On what principle? On that of observing the law? No, but on that of faith. Verse 27. For we maintain that a man is justified by faith apart from observing the law. Verse 28. Ang sunod nga kinaiya sa Dios, mao nga siya
gugma. God is perfect love. 1 John 4:8 says, whoever does not love does not know God, because God is love. Sikin sa kadtong dili mahigugma, wala makaila sa Dios. Tungod kay ang Dios gugma. Ang sunod nga kiniya sa Dios mao ang kinabuhing dayon, eternal life. Exodus 3:14 says, God said to Moses, I am who I am. This is what you are to say to the Israelites. I am has sent me to you. Eternal life, kinabuhing dayon, ang Dios. Hingpit nga kinabuhing dayon. Sunod nga kiniyan sa Dios mao ang iyang omnipotence, ang iyang pagkamakagagahom sa nga tanan. Ang Salmo 147 versikulo 5 nagaingon, great is our Lord and mighty in power. His understanding has no limit. Ang Dios labaw nga makagagahom. Sunod nga kini sa Dios mao nga siya anaa sa tanang dapit. Omnipresence. Deuteronomy 4:39 says, acknowledge and take to heart this day that the Lord is God in heaven above and on the earth below. There is no other. Walay lain nga Dios. Siya anaa sa tanang dapit. Sunod nga kini sa Dios ang iyang pagka-omniscience. Omniscience, but pasabot, anaa sa anahibaw-an niyang tanan. Nasayod siya sa tanan. Tanan gayod. Wa gayoy pagkasipyat. In 1 Samuel 2:3, ang pulong sa Diyos na gayon, do not keep talking so proudly, or let your mouth speak such arrogance, for the Lord is a God who knows, and by Him deeds are weighed. Omniscience. Nasayod ang Diyos sa tanan. Ang tanan, bahin kanimo, naibawaan niya. Bisan pan gani sa waka pamataw, hangtod nga ikaw kuhaon na niya. Gikan ning kalibutan na, naibawaan kini sa Dios. Walay butang nga wala mahibaw sa Dios. Sunod nga kini sa Dios, He is immutable. Dili siya mosab. He is the same yesterday, today, and forever. Isaiah 40:28 says, do you not know? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired or weary, and His understanding no one can fathom. Immutable. Dili mosab. Matga na sa Diyos, nagaingon siya, I am God, I change not. Sunod nga kinaiya sa Diyos o ang ikanapo, mao ang veracity or kamatuoran. Deuteronomy 32:4 says, He is the rock, His works are perfect, and all His ways are just. A faithful God who does no wrong, upright and just is He. Mao kana ang iyang pagkamatarong. Matarong ang Diyos. Walay kulang, walay dautan, siya kamatuoran. Now, kung ikaw magapadayon sa atong pagtuon dinhi, imong mailhan o masabtan o mapupo ang dugang kamatuoran. Dugang mga kasayuran bahin sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ikaw gibuhat sa Dios tungod kay siya anaay plano sa imong kinabuhi. Busa kung ikaw midawat na kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas og Dios, nan ikaw Kristohano na
anak na sa Dios, gisuluban ka na sa iyang pagkamataro nga hingpit, suluban ka niya na, dili na kakundinado, dili ka na hinukman sa tubangan sa Dios, kundili ikaw na matarong na. Gawas pa niya na, ikaw gisilyuhan sa Dios Espiritu Santo, gitimrihan ka na nagpaila nga ikaw gipanag-iyahan na sa Dios. Now, the origin of this sealing, kining pagtimbre, kini gibuhat kinila in the ancient time nga ang usa ka hari nga mo'y nagdumala sa usa ka gingharian, sa iyang singsing nga iyang gisulob, mao kini iyang itimbre sa tanang butang nga iyang gipanagyahan. Everything that he owns, his property. So when he seals anything as his property, that signifies nga kana iya halamang ugway makapanag-iya niya na. Ug niyadtong higayon nga imong gidawat si Kristo nga imong manluluwas, ikaw gitimbrihan sa Espiritu Santo aron pagpaila nga ikaw gipanag-iyahan na sa Dios. Wala na'y makailog kanimo, kay ikaw anak na sa Dios, ikaw sakop na sa harianong panimalay sa Dios. Gawas pa niya na, ikaw nahimo na nga citizen of heaven. Philippians 3:20, kana nagpasabot nga ikaw ana kanay katungod nga ikaw to claim that you are a citizen of heaven. Niadtong higayon imong gidawat si Kristo, mao kadto higayon, that instant time ikaw nahimong lungsurano na sa gingharian sa Dios. Ug ikaw ang imungan isuwat na didto in the Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Dili na kana padon hangtod sa hangtod. O kana maoy timailhan nga ikaw kalifikado na nga magkinabuhi na uban sa Dios dito sa langit. That qualifies you to be to reside in heaven with God. You are a Christian. So you are a Christian, you are a believer priest. Ang imong titulo gyud, believer priest. Now, Kristohanon, Christianity. Christianity is not religion. Ato kanang ipaklaro kanimo. Christianity is not a religion, just as religion is not Christianity. Mura ni silang tubig ug lana nga dili matapo. They cannot be mingled. Okay, a believer in the Lord Jesus Christ is a Christian, a follower of Christ. But once that believer goes negative to doctrine, maingon siya nga, wa mo ko'y gana sa Bible doctrine. None. He goes to carnality. Kay mo gawas man siya sa fellowship sa Dios, ug tuan na siya sa gawas, he begins to be influenced by evil. Then, as his cover-up, iyang tabon siyang kaugalingon, he begins to become religious. That's his cover-up. He becomes self-righteous and being preoccupied with himself. He now becomes a reversionist. Nga sagad nga termino nini sa mga kasimbahan, backslider. But our term in our study here is reversionist. Kinahanglan atong hinumduman pag-usab ang doktrina. The doctrine that says God's policy is grace, Satan's is evil.
So a believer is always facing two choices: to be influenced by evil or to be influenced by grace. Papilion siya. He is in between, using his big V nga ato kining gitawag big V kay volition man kini, free will. So therefore, this is a fight between grace and evil. The world in which we live is filled with religious people. Puno kini labihang daghana ang mga relihiyosong mga tao. But these religious people are not necessarily saved. Huwag kini magpasabot nga kini sila mga luwas nga mga tao. Relihiyoso lang sila. These people are proud of their flimsy works of baptism, church membership, ilang pagkamiyembro sa simbahan, ang ilang pagkamatinud-anon, sincerity, ang ilang pagkamatinud-anon sa pagsunod sa 10 Commandments, kunuhay, napo, kasugo, living by the golden rule, and a host of other works by which they expect nga sila nagadahom to enter the pearly gates of heaven with great pomps and circumstances. Paminaw. Listen. Very religious people are also very lost. Our Lord Jesus Christ said, "Ye must be born again." John 3:3 or John 3:7. Now, why are these very religious people are also very lost? Ngano man? Ibaw ka ngano? Because it was the religious people, the chief priests, the scribes, and Pharisees who brought the Lord Jesus Christ to trial and crucified Him. Sila ang nagalansang kang Ginoong Kristo. Therefore, religion is the worst thing that ever hit this world. Kinagrabihan ka na nga butang nga mo ay daot sa kalibutan. Religion is the devil's ace trump. You know that there are so many religious, very religious people today. Very religious. Now listen. Being religious is the opposite of what? It is the opposite of being spiritual. And why are they very religious people? Why? You know why? Because they base the religiosity to morality. Now, remember, morality is not spirituality. Now, they may be moral, but they are not spiritual. But if you are spiritual, automatically you are moral. Did you get the point? A moral person is not necessarily spiritual. But a spiritual person, a believer, is automatically moral. Now, sa laing bahin, magisgot kita may tungod sa Christian way of life. Unsa to yatong definition sa Christian way of life? The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Kini imong gibuhat karon nagpaminaw sa pagtudlo sa pulong sa Dios. This is considered by the world supernatural. Tiyang mo'y nagpaminaw ka, you are concentrating, imbis adto ka sa mga unsay mga buluhaton pa nga imong gi unahon ng mas importante pa, may duha pa ubang mga lakaw nimo. You are concentrating and focusing diha sa pagtuon sa pulong sa Dios, kay kini man ang mando sa Dios, ikaw nagasunod sa iyang mandate to grow in grace and in the knowledge of the Lord
Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So mo kana nga the Christian way of life is a supernatural way of life. Ana ay mga requirements nining supernatural way of life. Number 1, routine. Kinahanglan nga kini maunay na anda nimo. Routine. Pag-anad sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, routine. And then sa imong pagpadayon sa maong buluhaton, ikaw pahiluna sa imong kinabuhi. You organize your life. Mag-anam ka nagpagpahaluna ni sa kaniyadto tingali mapagka mahimong magtotoo believer, nagkaguliyang imong kinabuhi. Karon imo kining gipahiluna, imong gi-order ang imong gibuhat. Organize your life. Ang ikatulong nga requirement, kinahanglan na kay true scale of values. Ana kay number 1 priority nga mao ang pulong sa Dios. The Word of God is your priority. So, mao ka na ang true scale of values. Dili ang ubang mga butang. Ang ikaupat nga requirement niining Christian way of life, supernatural way of life, is ang pagbuhat nimo mga desisyon nga husto, tukma ug maayo. Making good and right decisions. O kini sa imong paghimo niya ng desisyon na kinahanglan anaa ka sa sud sa ginganlan nato og divine dynasty nga mao ang normal nga palas sa usa ka magtotoo. Otherwise called as the protocol plan of God. So mao kanang ika-upat, making good decisions from a position of strength. Kanang position of strength mao kanang giingon natos divine dynasty or protocol plan of God or the Christian way of life. Ang ikalima nga requirement, ang imong persistence, ang imong pagkamatinud-anon o pagkamalahutayon, persistence. O ang ikaunom, mao ang perseverance. Imong pagpadayon, pagsibog sa unahan, perseverance. Pagkamalahutayon, mao kani mga synonym. So these are the requirements. The gawas pa niya na kinahanglan nga itong gamiton ang napo ka mga problem-solving devices nga gitanyag sa Dios kanatong mga magtotoo. Atong hisgutan kini sa kadiyot lang hisgot nining 10 problem-solving devices sa Dios. Number 1 niini, mao ang imong pagkumpisal sa Dios, diretso sa Dios. Rebound or confession. Unya ang sunod mao ang imong feeling of the Holy Spirit. Ang imong pagpapuno sa Espiritu Santo. Human ka mo kumpisal, ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Ang ikatulo, ang imong fellowship with God. Imong pakigambitahi sa Dios. Sud niya ng plano sa Dios. Ang ikaupat, mao ang imong pagkahiluna na sa grasya. Rebound, feeling of the Spirit, fellowship with God, grace orientation, ang imong pagpahiluna na sa grasya. Wala na iluna ang imong pagka-arrogante, ikaw mapaobsano na. This is grace orientation. Ang sunod, mao ang doctrinal orientation. Ang doktrina namo ay nagapahiluna nimo. Okay? Rebound, feeling of the Spirit, fellowship with God, grace orientation, doctrinal orientation. Ang P, mao ang imong personal love for God the Father. Personal nimong gugma ngadto sa Dios nga Amahan. O
ug kini mao ang iyawi sa tanan. Because ang sunod niini, the next, is the impersonal love for all mankind. Way pili ang tanan imong higugmaon. Mao kani ang ikapito nga problem-solving devices. Ang ikawalo, ang imo ng inner happiness. Inner happiness. Okay? Doon na kay kalinaw diha sa imong sulod, sa imong galamhan. And then, ang sunod, ikasiyam, mao ang imong personal sense of destiny. Ana kanay personal nga pagkasayod sa imong dadangatan. Mao inig kahuman sa imong kinabuhi ding kalibutan na. Inigkuha na sa Dios kanimo ug dadon ka na siyang gingharian. That is personal sense of destiny. Ug ang ikana po mao unsa occupation with Christ. Ang imo ng pagkaokupado sa persona. You're occupied with the person and character of the Lord Jesus Christ. Siya na ang imong punting ug pagtutok sa tanang higayon, moment by moment. Mao kini ang 10 problem-solving devices nga gitanyag sa Dios ngadto sa tanan nga mga magtotoo. Aron ikaw makakinabuhi nininggingan la nato Christian way of life, which is a supernatural way of life. Ang sunod niini nga mga requirements. We live as unto the Lord. Magkinabuhi na kita ngadto sa Dios, alang ug ngadto sa Dios, dili ug alang ngadto sa tao. We live as unto the Lord. Unya ang sunod, to learn and then live. Pagkaton, unya pagkinabuhi niya ng imong nakatunan. Learn and live. Dili kay live and learn. Mao ka na ang sayo. Live and then learn later on. Mao ka na sayo. Mao ka na ang pag-istaw. Learn and live. Learn and acquire knowledge of the Word of God. O kini nga imong nahibawan o nakatunan nga pulong sa Dios, imo kanang i-metabolize aron kini mahimong ipinosis. Kay sa pagsabot nimo primero mo kani ginganlan sa Griego nga pulong epinosis or epignosis nga usa lang kana ka kahibalo, kasayuran sa o kahibalo sa pulong sa Dios. Apan dili ka nimo magamit sa imong pagkinabuhing Kristohanon until and unless imo ka nang i-metabolize, imo ka nang tuhuan, dawaton, o imo ka nang sagupon, angkunon, nga mahimo ka ng epignosis. It becomes wisdom, kakma sa Hebrew, o Sophia. Mao na kana ang description. And then gawas niya na, you have to be a doer of the word, not only hearer. Mao ka nang mando sa Dios. Ayaw lamang pagpaminaw, kung libuhata ang imong napaminawan. And then, apply the faith rest technique. Unsa man ang procedure? Well, claim a promise, and then think of what God can do to your problem, and then ang katulo, relax, because God is in control. Now, gawas pa niya na, you must be fully oriented to the protocol plan of God. You must be in sync with the plan of God. Unya, gawas pa niini, you have to be oriented to authority in life. Authority. Every day,
We are facing all kinds of authorities. In our work, we have the authority, our boss. In our, let's say, sports, basketball or baseball, you have the coach. That's the authority. What else? You have the army. You have the policemen. They are the authority. You have the president, the vice president, all authorities. Even the signs in the traffic, these are authorities. We have to be oriented to authority. And we have to be in sync with the protocol plan of God, God's perfect timing. So, face all kinds of authority. But the ultimate authority, ang kinalabwan ng authority, mao ang Bible doctrine nga mao kana ang dumala na sa imong kinabuhi. Ingon nga Kristohanon. Now, ato kining hisgutan kining butang nga ingnon ta may tungod sa pagsangyaw kay mao man kini atong tumong sa atong ministry to preach the gospel in fulfillment of the Great Commission of Matthew 28:19-20. Nga kinahanglan nato kining isangyaw sa tanang dapit nining kalibutan. Now, sa higayon nga isangyaw ang maayong balita, the good news, sa kaluwasan, aduna kini gahom. There is power. Ang maong gahom wa magsumikad sa kaantigo sa nagwali niini o tungod sa makahaylo og larino nga pagkasulti sa iyang mensahe, no? Kundi gibutan sa Dios ang pagluwas niadtong mutuo pinagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga mo'y among giwali. 1 Corinthians 1:21. Kay kining maayong balita sa kaluwasan alang sa kalibutan niadtong nagakalaglag, binuang kini nila. Ila kining giangkong binuang. This is foolishness to them. Apan ang plano sa kaluwasan, gihikyad niya itong higayon nga ang gamhanan nga Dios mipada sa iyang bugtong anak nga nis kalibutan. His only begotten Son, tungod sa misyon sa pagpakamatay, paghatag sa iyang kinabuhi, aron pagtubos sa daghang mga tao. Marcos 10:45. Di lamang nga siya mamatay, kundi mamatay didto sa usa ka krus. Agig silot sa atong mga kasalanan, aron sa ingon niya na kita mapasaylo o makadawat sa gasa nga kinabuhing walay katapusan, eternal life. Alang sa kadaghanang mga tao, for most people, kini daw binuang. They consider this as foolishness. Apan ang Biblia nagasulti, kaya ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus, binuang alang ni adtong nangakalaglag. Apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. 1 Corinthians 1:18. Apan kung adunay matuod nga maayong balita sa kaluwasan, aduna say mini nga ebanghelyo o kini siya nagatudlo kaluwasan pinagis mga pagbuhat, works, ug mao kanay daotang balita. Ang tinuod nga ebanghelista mao kadtong nagasangyaw may tungod sa grasya sa Dios. Ug dili mo kompromiso aron sa pagpahimuot sa mga katawhan. Ang usa ka ebanghelista, an evangelist, dili lamang makapaamgon niya itong mga dili magtotoo, kundi makapadaog kini siya sa mga magtotoo sa pagtuon o pagtubo. Dili kay makapadaog kundi makapadasig
makapadasig kini sa mga magtutuos pagtuon ug pagtubo alang sa pulong sa Dios. 2 Peter 3:18. Ang maayong balita sa kaluwasan, wala mang magapapatuod sa kasaysayan sa kaluwasan. Kini siya mismo kasaysayan sa kaluwasan. This is really the history, the story of salvation. Sanglit ang maayong balita sa kaluwasan, gitumong man ngadtos mga katawhan, nanginahanglan kinig usa ka desisyon ug nagkinahanglan nga pagasundon. Ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel of salvation, dili kini pulong nga way unod. Epektibo kini nga gahom nga nagalatid sa gisulti niini. Sanglit ang Dios man ang nagasulat niini. It's God Himself who wrote this. Unsa man kining maayong balita? Maayong balita kini nga buot ni Jesus madungog sa tanan. Ikaduha, gahom kini siya sa Dios aron muluwas sa mga katawhan. Now, ang koine nga Griego, koine Greek nga pulong Evangelion, nagpasabot og maayong balita. Ang hiyano nga paagi sa paglangkob sa unod sa maayong balita mao nga kini nagadak niining mosunod. Kamatuoran nga pagatuuhan, mga mando nga pagasundon, mga saad nga dawatunon. So mao kana ang punto diha. If you hear the gospel, do not harden your heart. Maybe this is the last time you hear. Walay masayod. Ang Diyos lamang. This may be your last to hear the gospel, the last invitation. Tomorrow may be too late. Let us pray. The scripture declares God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, samtang ikaw nagalingkod with your eyes closed to assure you of privacy, ikaw anay kapilian right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, kinabuhing dayon, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire. Ang pag-iway kanimo, paglingkawas kanimo, pagluwas kanimo gikan sa kapungot sa Dios nga mao ang linaw sa kalayo. Becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, and that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that He died on the cross for your sins. Maura ka na ang bugtong pagi that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. Wala ka na laing mahimo. You cannot do anything else. In response to the question, Sirs, what must I do to be saved? The answer came back, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly. Bisan hamabo lamang ang higayon,
Nagapasalamat kami kanimo, Dios, niining dako nga pribilehiyo sa pagtuon sa imong pulong. Nagaampo kami nga imong buksan nga among mga kasing-kasing to these things. Increase our perception, among pagsabot niini, and our perception of them. For we ask it in Christ's name. Amen.